daghag mga prinsipyo nga gisunod ang matag leaders, mga epektibong leaders. Una si Santa Teresa sa Avila, doon na sad siya'y prinsipyo na gisunod o mao'y nakapahimo niyang balaan. O ang prinsipyo mao gyud ang pagsantos sa kaugalingon, una pa nimo santoson ang uban. Muna iyang basic principle. Si Kristo maura sa nangiya kay maura man sa gisunod ni Santa Teresa. Ang pamaagi sad ni Kristo matud pa niya kinahanglan leadership by example. Kay ang mga Pariseo maayo lang musulti isip mga leader pero dili ka maong mutuman labi na gyud sa hustisya o kaangayan. Ang mga magtutudlo sa balaod, mga legislators and lawyers, gisaway sad ni Kristo kay sigig himog balaod pero dili ka maong mutuman sa balaod nga ilang gihimo. Sa inyong tanaw karon sa atong katilingban labi na sa atong gobyerno, iapil na lang sad ang simbahan kay gi-reform man sad ni Santa Teresa ang simbahan. Sa inyong tanaw, nausab ba ang kinaiya nato karon labi na tang mga Pilipinos daygunonon kata ni Kristo o sawayonon gyapon? Kusga. Ingnay mong tupad ingna sawayonon kaayo ta. Na. Ayaw ingna sawayonon kaayo ka. Na sawayonon kaayo ta. Na di kita kaikyas sa silot sa Dios. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, magsigi kag saway, magsigi kag hukom sa imong isig katawo nga sad-an, unya nagbuhat sa dayeg ka og sala, dili ka exempted sa silot sa Ginoo. Mao man ni rin hitabo sa atong katilingban ang atong mga leaders, labi na kana mga legislators o ang atong executive, ipakapi nato ang judiciary kay mura sad sila ni kunayb sad ang uban nila. Magsigi og saway sa usag-usa, magsigig apply sa balaod para idat-og sa usa, pero sila sad otro sad nga nagbuhat sa maong kalapasan. Parehan ang confidential fund. Siging dat-og og confidential fund cases sa Vice Presidente. Unya dili hilabtan ang confidential fund nga porting dakuha sa presidente. Magsigig pangita sa 125 ba na, 150 million ba na kung giun sa paggamit, dili pangitaon ang tag 4 billion kapin kada tuig nga budget sa confidential fund sa Office of the President. Og plus pa gyud ang mga confidential funds sa mga laing opisina nga sa akong nadunggan, pasabot na ni Senador Marcolita, muabot ko no og duol-duol mga 700 ka opisina ang naay confidential funds. Nganong dili man usisahon? Nya kinirabang mga opisina ha, gasigi og akyos sa opisina sa Vice President, nya sila dili mo lantad sad sa ilang confidential fund o giunsa nila paggamit. Kanang ingon ana ba? Ni kamo mga asawa, magsige mo yaw-yaw sa inyong bana kay nakasa. Wa sad mo isa. Magsige kag ingaw sa imong bana, bakakon ka, ikaw wa jud ka kapamaka. Sige. Da, hilom lagi mo. Na ay gyud kumpiyansa. Sugdi gid diha nimo. Sige kag ingong daw imong silingan, ikaw sige kag palit og salat. Sige kag palit, congratulations. Unya, unsa may resulta, silutan gyud kuno, makalilisang ang silot sa mga taong nagsigig pakasala. Ug ang mga tao sad nga nagsigig panaway sa makasasala pero wa say hunong sa pagpakasala, maapil og silot
Ang nakaapan ra ba mga igsoon, kay ang silot sa mga leaders makapaapil sa mga members nila. Hastang mga inosenteng mga membro maapil sa silot. Sama nang inigkalusno sa atong mga flood control. Unya mo baha nagmaayo. Ang mga leaders nga nangurakot ana nindot kaayo mga balay tuwa didto sa mga dagko kayong subdivisions nga dili maabot sa baha. Kinsa may gibahaan? Ang wa kadawat sa kwartang dagko kayong ilang gikurakot maoy maganto sa baha, mao pag mga matay tungod sa baha. Kanang ilang gikurakot nga mga riprap diha sa karsada kanang para dili mo landslide aron dili na mga ligid na mga dagkong bato. Di man kayo maigo ana ang nangurakot ana. Di kay maigo. Kisa may maigo. Ang nagdaan ng mga habal-habal, kanang kasigi o drive kada adlaw nga hand to mouth existence, maunay kasagarang matumbahan ana mga kahoy, kanana ang mga sa panadiha, mga bato, landslide, kana mo'y magantos. Muna, grabe kaayo ang silot aning mga leaders nga tungod sa ilang binuhatang ngilad na apil ang mga inosente. Matod pa din ni San Pablo, inyong gipahimuslan ang ilang pagkamapaubsanon, ang ilang pagkamainantoson. Yes, kitang mga Cebuano, practically tanang mga Filipinos, labi na tang mga kabos, mainantoson man gid ta. Mapailobon man gid ta ato maganing gi-re-elect ang anak sa usa ka administrasyon na diktador kayo nya karon naghimo na sa siya giyang kaugalingong mansa. Pailob lang ta ana, pero di sa tingali permiho natong pailob. Ato na sa tingaling usbo ning atong sistema sa politika. Ako nangandoy biya ko ana, mao sa nay pangandoy sa ako mga maestros una college pa ko, sige sila ingon nangandoy gud ming mausab na ning sistema sa Pilipinas. Nangamatay na lang sila, ako karon patyuno na sad. Mao na sanay akong pangandoy. Ang saon man ni pag-usab, sundo nato ang pamaagi ni Kristo, pamaagi sa mga santos. Start the change within you. Diha pagsugod sa kausaban nimo, nilingay mong tupad. Ina kanus amang ka mag-usab. Kanus ka mag-usab. Na dili pwede nga mag-usab dito sa babaw. Di na pwede. Ang mag-usab jud ang dias ubos. Pyramid man guni siya, pyramid ba? Pyramid. Ang leader dias babaw. Ug usbo nimong babaw, posible nga dili na mosunod ang ubos, pero ug usbo nimong ubos, mosunod ng babaw. Example, panahon sa eleksyon, kitang tanan nga mga mo-elect og bag-ong mga leaders, di gid ta mudawat og kwarta. Di gid ta mudawat og kwarta. Sawayo nato ang manghatag og kwarta panahon sa eleksyon. I-declare gid nato ba atong sawayon, ato yung pakauwawan ang kanang manghatag og kwarta panahon sa eleksyon gikan sa mga barangay officials ngadto na gyud kinatasan nga mga officials nga managan. Ato yung sawayon, kita may electorate, kita man ang naas ubos, ug ato nang buhaton mauwaw ng mga kandidato kandidatas politika nga manghatag. Mauwaw, manglipaghong ang naong ana, ug din ana sila manghatag. Di ba? Inkapadir, unsaon man sa nato pag-usab ang dias ubos nga mga piranha man kay nistanan, kusog man kay mudawat, akan mao lagi na. Mao na diha. Mao na ako isipare, sige lang gyud ko giyaw-yaw kay ako wa man jud ko mudawat anang panahos eleksyon. Sa unya pa dir og modonate ang politician. Dawaton basta dili panahos eleksyon. Hindi man sana nako i-announce mo bitaw dinis ato wa man tay gi-announce dinhi. Bisag unsa pay ranggo nimo, donate ka diri bisag imo paning pakyawon tanan natong project, di gid ka i-announce.
Bahala nag-imo kong ingnon pa dir, i-announce ako diha be. O parte ganig pabor-pabor kay ni donate kunuhay ka niya, i-announce ti ka, dili na nako buhaton. Pero ilista lang na nato dito, kay ato man nang i-control ang monitoring sa accounting. Pero di ta mo announce dinhi, muna slot lagi atong i-announce. Bahala nagmaingon ka, wa man lang ko hisguti, kadako sa akong na-donate. Bahala ka diya, dili ti ka i-announce. Ano man diay? Pwede na, dili. Anya ka mo, ganahan mo ana, dili. Mao nang wa mo mamalit, kay gusto mo magpa-announce. Nasa uban, sige palit og slot, kay nindot ni, kay dili ta i-announce. Ana, depende lang na. Ikaduha, sa mga mudagan sa posisyon sa katilingban, kamo nga nakakita nga angayan gidi ay usbo ning atong sistema sa politika, apil sa dinhi simbahan, ayaw mo panghatag. Ayaw gyud panghatag. Mapildi gid noon ka. Pero ayaw gyud. Nya isigi lang nag-share, Dili man na siya mahitabo overnight. Dili sa na mahitabo kausa. Sige lag-share. Parehitong 2022 nga eleksyon, pwerte man tong hinatagay. Di nawatay ta, nailad ta, kanang tawag lang na budol. Kay nidawat ta, nang hatag pod sila. Dagko kay panghatag. Kadto sa karong midterm elections, pwerte sa daghanang nang hatag, naglinya sad ang mga kanahan dito, pangayo. Mao na ang resulta, ingon ani lang yapon. Tanawa ra gud unsay gibuhat sa mga midaog sa Congress o sa Senate. Mao ra gyapon batasana kay nga naman sila man gyapon ang nanghatag. Nya iyagi-agi lang ana mga ayuda, pero ayaw kog kalimti na diha ang ngan sa politician. Ang mga naong, mga ngan. Murag yung ilan ng kwarta, gikan ra ba na sa katawhan nga nagsigig buhis, nya manimba pa gyud, mao bitang jutay na lang kay ihog sa kolekta kay ibayad sa buhis. Sige kwenta ng ilang mga taxes, nya ang kolekta di na lang makwenta. Sige lang. Hunungan na kamong nakasabot. Nya magsugod ta sa gamay. Ayaw pagsugod sa dako. Kana deng sunog nga dagko kayo, nagsugod ay nas dakong kayo. Di man nagasugod. Sa gamay. Pero mo sila obra na. O pasalamat nga na ay daghan rong mga politicians nga nagsugod, nagyaw-yaw, kay di na makaya ang atong kahimtang. Ako isipari, di man ko tigyaw-yaw kayo sa una. Karon mo yaw-yaw nagyaw ko kay before ko mamatay, may na lang ning ato ning iyaw-yaw. Kita na ning kamot man sa tapaghimo dinhi o mga buhat nga maayo. Sama anang transparency, natay kumpletong record. Kanang poverty, ako isip inyong parish priest, ako ginagi paningkamutan pagpuyo. Pwede na inyo check upon, inyo kong i-background check up akong kinabuhi. Aron mo masayod, kung gipuyan ba na akong poverty, kanasang chastity. Say, mura sa tagmailad gamay, pero kanang... ningkamot sa kuana sad. Ningkamot yun ko. I-check lang ko niya. Namabdos ba to? Di ba? Wag yun. Ano ba? Unsa may akong pamaagi. Sa ako lang ginagmay. Una, wako nagkupot sa kwarta din natay finance council nga nagbalansi gyud hasta akong credit card, akong GCash, akong mga bank accounts, tanan kolekta tanan na gikontrol na sa atong accounting sa Finance Council. Check up po na nilang tanan akong gigasto diha, credit cards, tanan gyud. Mao nay usas akong pamaagi aron dili ko tintal anang kwarta kay adto na ko nas akong room ang perting daghanan kolekta bisag donot hinuon na kadaghanan pero dako-dako sana. Mailad ko nga ako na ay nang wa ko nakitaan ikaduha sa kanini ang kuan aning chastity
Di jud ko mukat-on og drive og sakyanan. Ni desisyon jud kong dili ko mag-cut-on og drive. Kaya di ko gustong maglakaw-lakaw ko nga ako ra. At least na ako'y kuyog ang driver. Kaya mo man na sila yung mga chismoso kayo. At least maghuna-huna ko nga kung magbuhat ko og daotan, machismis gyud ko aning drivera ni. Ana, managana ko ba na ako'y kuyog. Ana, nindot man na inana. Maula na akong usas mga pamaagi para di kay ko kay magsige na kog drive pila ra may pag-text at angilan ko da eskina. Nya moingon ako sa opisina, di off sa ko ha ina huibis pa ko balik. Tara nga to. At tanda eskina, ay niguli na nako, luspad na kay kog naong. Hurot ng ata. Nya moingon dayon ang sekretary nauli na father isa natuog palagi nga naman gikapoy kay gikag day off. Nag day off na noon perti na nung kapuya naambot kapoy ba na ako kahibaw. Nya kana sang obedience wa jud koy gibalibaran na assignment sa atong archdiocese og sa obispo. Bisan gani naglisod na ta diri sa kwarta nya manaalang gyapon mo ingon, Father, tabangi gi-raise ning kwarta be yan ani kay natay project mo raise gyapon kog kwarta bahala nangaratol na ta diri kung sao na obedience ba kapoy baya pero dawaton kay obedience man ana dili sayon sakitan ta. Unya inighuman pag nako raise sa kwarta, naapag mga istoryang kyaw against nako, ibutang pa sa social media. Apart man na siya sa gitawag og obedience. Dawaton basta wa lang buhatan nato. O gibuhat sad di. Dawaton sad moingon sa tana. Thank you nga gi-highlight ni kay at least mapwersa ko nga mag-usab, magbag-o. Nana muna dinhi sa atong tubag sa Salmo ato gining bantayan unsa may gitubag nato. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa ka tao sumala sa iyang mga buhat. Dili ta niya palabyon. Kada nato buhat ihatag pod niya ang reward or punishment. Lisod kaayo dinhi sa atong kalibutan ang pagpanis sa mga dato ug mga powerful. Makamanipulate gid sila sa mga anang atong kumilik nga ang napildi mo'y palingkuron, ang nidaog ilang taktakon. Di sila mapanis ana kay nga naman sila may balaod. Sila say maka-justify according to their standards and according to their power. Sama anang naay kaso sa ombudsman, unya mahimong head sa ombudsman. Sila ray maka-justify ana, dili ta ka question, igo na lang tang mudawat. Asa ka mangita ana, ang naidaghang kaso sa ombudsman nga present case, mahimo pag yung head sa ombudsman. Lisod na. Di ta kapanis nila kitang mga nias ubos. Igo lang to, ha? Uy, ngano man? Halano? Igo rata mo ana. Pero ayaw mo kumpiyansa kamong nagmanipulate sa balaod. Nga nang maingon ka, let us bend the law, but not break the law. Oh, Jesus. Usahay wa ginay kalainan ang bending the law o breaking the law. Wa ginay kalainan sa tinuod nga practice. If you bend the law, tantamount of breaking the law. Di ka na kakontrol ana. Di man gani kakontrol ang wa mo bend sa law, ma-break maganig lahos, samot na nang naanad nag-bend sa law. Murara ko nung nag-roller, anaon, sige higyog bend ang roller. Sige bend ba? Mahibuong lang ka, mukalit nagpaka, nabali na di ay. Kaya mo mang gibend. Kanang kahoy, sige higbaog. Maabot yung panahon, paka gina.
Nganong imo mangbawgon kundi man di ka gusto nga i-break. Di ba? Kana ka imong giben, paduong ginas pagka-break. Gi-iben ang imong liog. Sige, iben. Nga inigben di mo iben pag yun. Sige, yun. Apot yun ang panahon, balik yun ang liog ni mo. Ano bang di ta kasabot ba? Pero unsaon man nga naaman sila sa authority, igo ratang mayon. Oo. Ana. Pero pagbantay mo, kay matod pa diri ni San Pablo, giabusahan ba ninyo ang ilang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailobon? Mao ba na inyong gibuhat ron, mga leaders? Apil na ko. Pagbantay, makalilisang ang inyong silot gikan sa Ginoo, kay iyag yung tagaag hukom ang kada tao sumala sa iyang gibuhat. Mao na, magbuhat ag maayo, hoping makatakod tas uban. Lingaw ko anang usa ka kongresista nga batanon, nga isog kayo musulti nga ipa-impeach ko nas BBM. Kana si Saldico, kana si Romualdez, mauna sila yung mga author ani kan kana si kisayngan ana niya. Barsaga. Believe ko niya. Ang iya bang sinultihan? Sinan ka nang iyang gisulti? Ingon din siya, gakinahanglan kita og sakripisyo. Una pa nato, mabag-o ang katilingban. Unya, kung ako o kami mo'y himuong sakripisyo, so be it. Basta bag-ohon ginanamo. We need martyrs aron na mabag-o ang katilingban. Kay ang dugo sa mga martyrs, maunay makapabag-o sa katilingban. Aninduta, no? Politisyan na, ha? Pero kami mga pare, ambot, musulti ba kami, ana? Si Santa Teresa o si Saint John of the Cross, mausa na ilang tima, mag-antos tag maayo to the point sa kamatayon, aron mabag-o ang katilingban. Antuso nato ang pagpuyo sa kamatuoran o kabalaan, aron mabag-o ang kalibutan. If you want to change the world, start changing yourself.